Dutay lamang ang nagsumiti og application alang sa Lifeline Subsidy Rate sa mga consumer sa Agusan del Sur Electric Cooperative. Kinisubay sa Republic Act 11542 kung an act extending and enhancing the implementation of the Lifeline Rate. Ang balaod obligadong applyan sa mga kwalipikadong consumer, ilabi na sa mga miyembro sa Pantawid Pamilya Pilipino Program kung 4Ps o PITOS ang kahimtang. Sa interview sa Radyo Sentro, kang Aselco Trento Area Consumer Division Chief Cicel Gales, gibutyag niini. Nga subay sa datos sa main branch Aselco, adunay 60,000 ka mga koneksyon sa kooperatiba nga nikonsumo lamang o 25 kilowatt per hour o kwalipikado niining subsidiya. Apan, anaalamang sa 2,450 panini ang nakasubay kasumiti og application. Gipasabot sa Aselco nga ang tanang miyembro sa 4Ps ug ang mga marginalized end user nga ang konsumo sa kuryente sulod sa usa ka bulan dili mulapas sa 25 kilowatt per hour nga mag-apply sa pinakaduol nga opisina sa Aselco aron nga mapadayon ang benepisyo sa programa sa gobyerno. Ang Aselco Trento area nagserbisyo sa upat ka mga lugar nga mao ang Trento, Santa Josefa, Beruela ug Loreto sa Agusan del Sur. Arnel Cortez sa Radyo Sentro Agusan alang sa Newsline Philippines. Stay safe.